Anya laki din! Nanang, ayan na ni Manang Ana. Madama nga aglutluto. Mapaanak man ijay. Saan mo adisturbon? Tamabisinan ni tatang mo ang naggapo ije taltalon. Adala ang ibagakan ko, Ana. Manang Ana, adaman ibagakan ka. Jack pa'y nakaluto. Anya ayo day ta. Amom di ex mo? Sino nga ex ko? Ay na, adugayan ti ex mo niya. Ni Ruben ngay. Ni Ruben, apay? Nabayagan asaan kami ang nagkitkita. Manipod ng asawa. Tiniliw da. Apay at tiniliw da? Adda ka na si Kugan na bakit? Ay, unay mo daytan at chismis si Kamari. Isumuti ko na da. Dayjay ka no bakit? Sugar mommy na. Ay, imbaglakit din ata saan kami ang nagkatuluyan kin ni Ruben. Siya kumaitan ti kaasi aluklukwan na. Nakainaw ka din ni ading mo, Ana. Ado ti ininnawan na nanang, apay aya. Kuna na mo't nga da istoryaan na intun madamdama. Ay na, chismisan na kamagayam ni Marie. Amo kami na mapaspasamak dito'y lugar tayo, kapukan kwa na. Bilibak kada kayo, ananang. Iso nga road, akay kayat na tirumwar amapan gumatgatang dita kantina. Tapno makasagap latta itinaduma-duma at chismis. Nalpakas ako na naginaw. Ay kat umay kagtugawon dito'y nagtengaan mikin ni manang mo, Ana. Ay, katwa na. Anya manin ti istorya umon. Part 2, dya inistoryak itay kan kamanang. Anya? Adda part 2 na day jay? Gawan, in-text da kanyak ti part 2 na. Amo yumatan, ado dagiti katsismisak ijerwar. Ala, istorya nga rudan je part 2 na. Tanay, ang keba-keba to'y parukong kaw, kayat ko amaamuan. Ay, saan man aday tarubin ti pag-istoryaan tayo? Oy, still hurting pailaang. Kat nabayag damo ngamin ang nagayan ayat. Makatawon laang nanang. Kunak no iso ti makatuluyam. Imbag ata saan, siya kumaitan ti luklukon na. Angam anya ita, bakit kan abalasang? Mari, may sa. Dan ganyan ti part 2 ti istoryaki din. Ala, aguli mo kan, Ana. Kalpasan ana ti liw ni Ruben, tanakasikog iti bakit a sugar mommy na, adda man ang nagdarom. Sa bali mo't ababae day jay. Ay sus, nagadaon. Agasam ngay data. Playboy mo't gayam. Ayan na ngay ti part 2 na dita. Dajay, indarom jay sa bali man ang ababae. Addan tumanan part 3 na. Padaanan nyo. Ay, girl, lumuklukmag ka. Wen nga ron. Hay, kurang ak ngamin iti exercise. Mano abulanan? Anya man no abulanan. Ay, joke ko lang, si Kama. Oy, saan nakamasikugan niya? Amok mata saan, kasano ko maamasikog ka, kat single ka mat. Kat, isumot. Oray siya, kat masikugak samad tan. Ay na, saan aga po tadakkel ti tiyan ko kat masikugakon. Naimas laeng at talaga ti sidsidaan mian niya. Di magsensamot to'y tricycle ko Di ka man nagsao iti kasta manong. Gaputa siyak tinakalugan, ibagamon ti kasta. Joke.
Angaw kulaang da jay si kakitimi. Agpapada kayon amang uyaw kanya, gaputa limok mga. Ngam, akuray ka man ading ka. Apay ngagpaiso akil na at alimok magka. Ay kagagangay na Kastumot at talaga no bumakatan ti tao. Kumapsot ti metabolism na iso alumukmug. Kastagayam. Apay, nadagsanak ka di una yun. Mariknak nga raw. Uray la agbangking da iti sidecar. Al, agpakutungak nga ro din no kasta. Ado kayon amang uyaw kanya. Kid no broken-hearted kan samat nga main. Aging gaita. Paka broken hearted ako mamangay. Ne, kini Ruben nga ex mo Ay na, nabayag kami nga awan kin ni Ruben Manong. Isu nga road, nabayag kayon nga awan. Ngam, isun samat ti paglukluk magam. Jay pa nagsinayaw. Apay asaan kayo amamati naka-let go ako. Karurod ko paikit din amang dinagan da ya tao. Saan pa'y asim mangput ni Marie? Saan pa'y nga road? Imbaon ko itay alas 5 amapan gumatang itisidaan tayo asaka ti manok di tatalipapa. Aging gaita, saan pa'y mutasim mangput? Napananan ngay. Ay, jak nga road mo. Taawagak man. Alas 7 itirabi sige, awagam man laangan. Api nga tamarabyan pa'y laang mo day a babae. Hello, Manang Ana. Ayan mo, agawid kanta ni mabisin kami. Nakagatang ka kanon iti sakat ti manok nga ipagpagatang ni Nanang. Aywan, adagayam di pagpagatang ni Nanang. Saan mo ang nagatang? Nalipatak. Kasano mga min? Chismisan dakdag iti kachinchinismis ko. Awanin ati magatang muta ni Rabiin. Kasano ngayon agungot ni Nanang? Agawid ka latan. Aguray ka, taadapay tuntunak. Anya day taatun-tuntunam aya. Di naggapuan di nagchichismisan da. Inununam pa'y tinakichismis ngamin. Kasano? Si Kati pagchichismisan da. Ay, migayam. Anya? Siya? Apa yan siya? Mala ibagak tukon kain tun madamdama. Biro kak pay no sa dino tinaggapuan na dayjay at chismis. Ay agawid kan ko na. Sige. Bye, Manang Ana. Anya nga Anya nga anya. Jay sa kati manok asidaon tayo. Ay, siyakmut ka no ti pagchichismisan da di tarwar nanang. Nagkuna ni Marie. Tapay ko maasika ti pagchichismisan da. Nasayaan ta si Mangput kan. Inururay nakgayam? Katuan na. Awan nagatang ko asaka ti manok. Nagsida kamin kininanang iti sardinas. Nagbayag ka mo amin. Tinunton ko nga rod no sa dino tinagtaudan ti chismis. Agtugaw ka man dito'y. Ta istorya day ta ibagbagam at chismis kanya. Mabalin ka di nga agangasakpay? Agangas kan Darasam. Nakaangas kan. Pudnon samot. Apay akitaam day to'y tiyan ko. Masikog ka kano? Nagkuna. Dagiti tattao Ay, dagiti padam at chismosa. Amin da. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, kan dagiti driver, si kati tapik da. Ay, saan ka masikog? Saan? Isumot ti kunak ang isumot ti chismis. Narawat aklaang amangan. Isuday ta ti ipalpalawag ko kat. Kabaalam nga ibusan ti nga bandihado nga inapoy. Imbagam day ta?
Ay sus, ibabain nak mo ilauna yan. Kat, tapno mamati da asaan ka amasikog? Asino tinangyuaras iti dayta? Iso ti kahit ko amaamuan. Ngam, rabi iuna yan, iso nagawid ako na. Idarom ko no asino ti mang perperdi iti reputasyon ko. Ay, wana, ipabalod mo. Kat baybayam ang malungtot iti pagbaludan. Ay nabilbil ko daytoy, o kitaam. Katuan, nagdakkel ataba iti aglawlaw di tatyan mo. Kasla salbabida. Apay ngay anak ko, si kamot gaya man ti chis-chismisen da di tarwar. Ay, uwan nga rod nanang. Agyaman ka kin ni Maray, tanalaing ang makasagap iti chismis, gapuken kwa na. Naamuan tayo adagos day taapan ng perperdida ken ka. Apay asyak itan nga iti pagchichismisan da nanang. Di mo pa'y kayat, kas kala artista. Uray sa anak ko nakasla artista nanang, basta sa andak a pagchichismisan. Day, apay ngay anangisit mo tenday tabadom ama panagtrabaho. Tapno saan unay amadlaw day to bilbil ko. Sa bagay, saan unay amadlaw no agbado ka itinangisi. Oy, Marie, agring ka. Marie, Apay, amang ring ka. Kat alas 5 pa ilaang. bumangon ka takadwaan nak amapan agjogging. Agjogging. Sa anak nga agjogging. Jacket. Kadwaan nak tapno bumasit day to'y pagchichismisan da atyan ko. Isuda Apay ko mga iramraman nak dita. Bumangon ka ditan. Ado ti makitam amabalin mo nga ichismis dita kalsada. Ay, wala niya. Mabait lang araw, tagsukata. Ay na girl, apa yan ang isiti suot mo ah? Ay, agladladingita. At dami na tayo mi. Anya? Asino? Ay, condolence ah? J.E.P.S. at chismosa. Anya? Ay, kung naklakit din no asino yung minatayo ngay bagbagam. Ipis matlaganyam. Ay ngam aguray ka man. Anya ti kunam, chismosa nga ipis. Jay mangiwarwaras ama si Kuga. Ay wan anya. Ay, asino matay jay? Asino nga tatinang yuwaras ama si Kuga? Nakadanon pa yan iji lugar mi. Sana siya ka. Saan nakakitaan ni Tikasta? Talaga ka di asaan asika? Saan asya kunakman? Sumuko kan no sika. Anya sumuko sa sawam? Idarum ko timang perperdi iti kinatao. Saan nga rod asya? Asino ti amam? Ada ka di man? No siyak timang idarum kan ka. Siguradwak amalungsot ka iti pagbaludan. Ha? Saan ka makapag-pedicure kan makamanicure iti unag? Ay, nagkas ang matan. Saan ka makapag-makeup? Saan ka makapag-heels? Uston. Sumuko akon. Saan ako naparigatan pa'y, Ana, please? No saan asika? Asino tinaggapuan ti chismis ama si Kuga, ha? Ibagak ka din? Katibagamon, Ni Ruben, JX mo. Ti awanan bain! Oo. Ang ni di na kon idardarumuan.
Ay, Ruben, agtungtong taman. Oh, Ana. Long time no see ah. Oy, saan nakapanawan, Ruben? Agsarita tapay ko nak. Tanya ko matipagsaritaan ta. Kahit nalpas na kon nga imbre. Damagampay lang ang kanyak data. Adda babae ana si Kugam. Ah, kunak mitingking ka idi nga agsubli ka kanya. Kahit agpakasi ka kanya. No kasta, sikat inaggapuan ti chismis. Anya chismis. Lawlawag man no nya chismis dayta. Basta chismis, amumun dayay. Ibagam ta ti klase a chismis. Chismis, ama si Kugak. Ah, dayta? Ha? Aping iwarwaras mo dayta, ha? Di mo ka di amo apakapir dyan ti kinataok dayta, ha? Amaw, isungaron nga raramidag. Sipatan kansan! Kunak magking saan ko akayat a makisina king kaide. Ang manya tinaramid mo. Inadaywan nak man. Idarum ka talaga! Ay saan ka mabutang nga may darom. Namin ano na kon nga indardarom. Gapo iti kinaado ti babaem. Kaya da magayam. O nya, kaya't mo ti makisinubyanan kanya. Ay pakpakawan! Uray siksi kalaangan tinabat-bat ti alalaki dito'y lubong. Diyak kayat ti makisinublan kan ka. Never! Adamat man ang ibagbagada kanyak, may papanken ka, Ana. Anya mananday ta? Saan na siya kinagapuan na daytoy, Ang mga nukusilapan nakmanan. Anya nga ruday ta? Ibagamon Ay, naganak ka kanon? Anya? Itatabi masit ti tiyan ko? Ibagada naganakakon? Ay, anya lakit din aya? Kung nagmat nga imposible, naganak ka. Kat inaldaw tamat nga kit-kita dito office. Ni manen Ruben tinagapuan day ta chismisan niya. Kasano mo, Amuklatan. Saan apalaga sumardeng day at tao amang perde kanyak? Ang bayam lang. Taamin nga ibagbaga na kontra kanya kat saan apod no. Ay, true. Nasakit lang tinakam na daya tao. Mala, intakit din nagmerienda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Alakit din lakay. Saan ka nga agpangado at tumaray kas board member ita? Ha? Iti kinaado ti followers mo iti Facebook. Imposible no saan ka mga ba? Sa anak mo't nga agpangpangadwa bakit? Talaga at umaraya kas board member ita. Nasaya at no kas talakay. Dakkel ti pamati kentalag ko iti bagik. Mga bakaklagit di. Ay, wala kay. Uray siya ng asawam. Kat dakkel mo ti pamatik ang mga baka. Mga bakan to lakay. Ayun kumare. Tumaray nila kay ko kas board member itang. Kastaya kumare. Ay, nasaya at angarod. Masigurado mi ang mga bak nila kay ko. Ha? Apay anak ko namday ta. Masigurado mi tasikat nila kay ko. Agasang man taribo-ribo ti followers na iti Facebook ko naman. Kas jay gayam kumare. No ado ti followers, sigurado ang mga abak. Si kakit dimot kumare. Kas kalamangin insulto mo't, anya lakit din. Saan mat ako, Mare? Salasalod-sudak laang mat si kamot. Basta kas jay. Pang-asi yung tasuportaran nyo kumama nila kay ko intun umay nga eleksyon. Unlat ta. Lando para board member. Masiguradok nga intun mapagasatan.
ado ti maaramidan na dito'y lugar tayo. Kastagayam, timbagaday jay amariakan ka. Wana na, makapaulak nga rod. Gabo ka no taado ti followers nila kay na iti Facebook. Ay, sigurado ka no ang mga bak inton umay nga eleksyon. Ay, salbag kiday, apay, umdas ayaday jay apangibasaran na nubilang laang. Dayta nga rod nana. Oray pa'y milyon ti followers na, no amin at tao dito'y lugar tayaw, kat amuda anagalas ti ugali na, kan lastog na amin alastog, ha? Botos daya. No siyak nana, saan ko nga ibotos ni Lando? Ado ti ugali na adyak kayat. Ha? Uray da kami jay balay, saan mi nga ibotos nilan daw? Amin ngamin agaraw na, kat pasig alinalastaw. Ha? Nagmayat apagpiyang-piyangan ti rupa na. Wan nga rod nana. Ado, ti saan nga akin kayat ti ugali na. Sabay, no masabat mo, naka-chin up. Talaga asinigurado na ang mga bakto kas board member. Anya lakit din, aya. Lalaki din na ya. Apay kasjay. No ado ti followers, sigurado ang mga abak, una yang. Iso nga raw, ti kanayon amapan ibagbaga ni Maria iti tattao. Masigurado da kanaw ang mga bak nila kay nakas board member. Gaputaado ti followers na iti Facebook. Salbag kiday. Apay isugayam itan, ti pangrukudan tamno masigurado ang mga abak. Ha? Amo man nagijay at tattao. Sikat kanu ngamin nila kay na. Iso sure na sure ang mga habak dayjay. No, jak tupay kaya nga ibotos na dya tao. Ha? Ultimo na. Amin kami di balay. Saan miya kaya nga ibotos ni Lando? Nagalas to ugali na. Ay, oray da kamay. Amin kami mulang ijay balay. Saan mi akayat nga ibutos? Mas kayat mi pay jay daddo maakalaban na. Bawa na. Uray sanda sikat iti social media. Nasaya ati ugali na. Sa nakaskinilan daw. Agapulang ta sikat. Naglastog. Lastog na mula kami alastugan. Oh, apay kasta tilangang. Adda ka di parikot mo. Ay, parikot ko nga rod ti aramatag ita pa nagkakampanya. Ha? No ita pa nagkakampanya, masapul nga ado ti kwarta. Anyat kayat mo asawan? Masapul ti ado a kwarta. Tay ti amin apapanan, ket ado ti agkikil no kwa. Saan mo't amabalin na saan nga ikan? Tano agkit-kidak. Sigurado asandak nga ibutos. Anya? Parikot ko nga rod no pangalaki ti kwarta. Naimbag kumamot no dagpautang. I-withdraw pay lang ati abuloy day dinanang nga aday jay bangko. Iso pay lang ti usaram ita apa nagkakampanya. Ha? Ayun nga agpaiso niya. Sana bale, tainton mga baka. Ket doble, triple, ti sukat na. Ayun bakit? Alaag pay lang ti abuloy day dinanang. Usarek nga agkampanya. Anya? Abuloy day di katugangam usaran nila kay mong agkampanya? Wen, kumare, saan mat siguro adakas? Ayun, ayan. No maipapan iti panagkampanya. Wan, kun mabalin. Saan kumamot nga usaran ti abuloy anya lakit din? Kasapulan ngamin, kumare. Sana bali tainton mga bakto nila kay ko kas board member. Tiba-tiba ti kwarta na. Anya? Ag-double kun ag-triple. Anya lakit din aya?
Iso apang nga asiyo kumari ibutos tayo ni Lando para board member. Makapaulok mo tan, nagijay nga agasawa ya. Awan lat nasaya atan. Uwan nga rod nana. Iraman da pa yan ti abuloy day dinanang da nga usarundang agkampanya. Una yun aya. Naku nana pay, asaan na balikan o masigurado na mo't ang mga bak. Ribo-ribo nga rod ka no ti followers na iti Facebook ko naman. Kahit, apay, amin a followers na iti Facebook, kat dito'y da lugar tayo nga agbutaws, ay una yan na panagpampanunaw. Dayta nga rod nana. Sinigurado da ang mga baka talaga. Para makita, into no may nga eleksyon, no mga bakas board member. No saan ngay? Anya lakit din no saan ang mga bak. Ay, usak lang nga may salakay. Sana nasayat nga usaran ta abuloy tapno pagkampanya. Ay, oray siyak muta. Anya lakit din, aya. Anya mo tinilan daw. Asrasang agpampanunot. Nagadumot ti mabalin na pamuspusan. San katakas jay namayin na abuloy day dinanang da. Sa nabalik ka nung araw, tagdublay kan agtriple no mga baktokas board member. Anya laki din, aya. Musya ka may isa. Jak mamati ang mga amak na day. Iti kas di nga ugali na. Kastaw na apangas na. Oho! Un nga raw. Iso nga ado ti tattao dito'y lugar tayo. Asaan da kayak nga ibuto. Oh, si Kamet Gayam ti masabat ko palilando. Si kakit di met. Saan to aparilando ti awag mo kanyak? Board member Lando. Si Kakit Dimet. On pa ti eleksyon ngayon kastakit din ti bakbakam. Ay na, Rodel. Uray awan pa iti eleksyon. Amok ken masiguradok ang mga bakak to. Ti kinado ti followers ko iti Facebook, maabakakit din. Anya. Iso apang nga asim ha? Ibutos nakmet. Tapno adamot gunggunana nga agkalugaran ta. Oo. Uwan ko na mo na. Una yan. Walatan wen. Uray siya ka. Kasta mo timbaga na jalan daw. Wen tata. Talaga alam-lamain na ang mga baktokas board member. Gaputa ado ka no ti followers na iti Facebook. Egot ala, makitan to numalpas ti eleksyon. Sapay lang ko mga raw, ta mga baktaw, tamusan ang nakababain ka lagi ti tao. Amo na ayamit namin ti agbain, kahit no saan. Ay, sa bagay makidiya. Itanto pa nga, arayo pa lang ti eleksyon, kahit unay na palastog na. Di na amo ti agbain. Ugali na jay, sipod pie. Awan pa'y ti makabulan manipod inalak ti kwarta day dinanang ije bangko. Ita, awanan. Anya? Ay, nagpaspas matan. Wan nga rod bakit? Parikot ko itan no sa dino man ti pangalak iti usarak. Kasano itan lakay? Padasak lang ti umutang ka dagiti amamok no kwa? Ayun kasapulam mo ti kwarta ita. Sa nabalay, tabayadam tumot lang. Ta sigurado mo't ang mga bakakas board member. Wan bakit? Anya lakit din aya. Nasaya at nagranata manan, Rodel Paray. Si Kamet Gayam Pards.
Pangaasim man, tagpautang ka. Ha? Uray 20 mil lang. Anya, siya ka umutang pare. Wan pare, naibusanak nga minita. Nagbiit ama ibus ti kwarta, ita pa nagkakampanya. Kastaya, kit adumit ti mabalin mo apagutangan. Siyak pa'y laeng met. Amok nga rod nga ado ti kwartam. Iso asi ka ti pampanunuta ka pagutangak. Anya, Di ka kadi madanagan pare. Taapaman na mga bakak akas board member. Numano ti inutang ko ken ka, dublyak to ti bayad na. wow. Wen pare, ikarik day ta, anya lakit din. Kasano ngay maabak ka, di awanin. Ay sus, sana mapasamak day ta kung nagtumay. Sigurado, amang nga baka. Una yun, arudel dayjay. Ay, pangalaan na mo ngamin ayat ipautang na kun ka. Manulaang matisweldo na iya pagtrab-trabahuan na. Isupay Bay amlatan no saan nakaapi na utangan. Una yun. Wen anya ngay nga rod. Ngam inton mga bakkanto kas board member. Saan to pulos ang mairanod? Ay wen bakit? Anya aga po ang mairanod ngay mait. Nagawan mo ten abain na no bilang laan. Ay, lakay. Ipadas mo lang ti umutang iti sa bali. Barang adda maipautang dakin ka. Wen bakit? Mapanak iya yan ni Tata Pedro inton malaw. Pangaasim mo ten atata. Pautangan na kumamot. Uray 20 kailaan. Siya ka pa'y lang mag ngagminmintinas ti pagutangam. Sika mo ilan daw, anya kalaki din na ya. Un taamok nga ado ti kwartayo, tata. Anya kita adon, sa pa'y lako mga rutapod nung adaw. Alamot din atata, pangaasiw. Di kay madanagan, taapaman ang mga bakak. Numano ti inutang ko kada kayo, doble nubayadak. Anya, Un tata, sa anak nga agang angaw. kasano ngayon no saan ka mga amak di pag-awanag. Ni tatamit, anya lakit din aya. Masiguradok ang mga bakak tata. Ha! Ato ti followers ko iti Facebook ko naman. Adu daman, ngam saan mo nga amin lagi ti followers mo. Kit dito'y da nga agbutaw, saan aya? Anya, Pasensya ka na lang daw, ngam awan ti may pautang kuking ka. Alamutan ako mare. Uray 10K laang no isong. Pangalaak ngay mo't iti 10K kumare. Maibusan ka ayamat. Kat saan? Anya saan kumare. Kat no nagigiddan ti binayadak inidan alawas. Nagbayarak ngamin iti tuition fee iti pagadalan. Kan, katapusan iti last week. Nagbayadak mo't lang iti loan ko kan bills. Kasta ya. Imposible mo't ano awanan at talaga. Pudno man ti ibagbagak kumare. No adda akot apay kit din asaan ka pautangan ngay. Uray 10K laang. Tapno adda aramaten nila kay kung agkampanya. Apay, kat kunak man no in withdraw yu ti abuloy day dinanang yaw. Unangam na ibuson mare. Di ka madanagan. Tapaman ang mga abak nilando kas board member. Uray dubli ti bayad ti utangakan ka. What? Wan kumare. Pudno ti bagbaga. Ay, jak amo no maasara kuno agkatawak itikas jay nga imbaga ni Maria, nana. Anyat ko na aya. No mano kano ti mautang na kanya. Doble no agbayad da, apaman ang mga abak nila kay nakas board member. Oo na yan. Anya lakit din. Aya. Makapaulog da. Alaman nga raw. Makita tanay. Umadanimot ng teleksyon. Bareng no mga baklata. Uray ado ti mangibagbaga asaan da ka nga ibutaws. Gaputan na galas ti ugali na. Ay, awan lat amok nana. Anya lakit din ayan.
Ay, manulangan alawas na kay eleksyonan. Wan nga rod bakit? Kasla makarikna kiti panagdanag. Tapay ko maamadanagan ka. Awan tirumbang apagdanagam. Anya lakit din. Tunggal lumawasak nga mini sentro. Awan pa iti mayat amang pansin kanyak. Anya? Bay amlat ta ka dila kay. Masiguradok nga inton mga bakanto kas board member. Isudan tumit lang ti umasidag. Uray puutem day ta. Ha? Isudan to ti huyo. Oh, anya ngay palelando. Nalpasin ti eleksyon. Ngam si kamit ti pinakalas iti dambelyo. Pangasiman pare. San nakpay lang nga kasasarita tani. Napudot ti ulok. Ay inayan. Alig na lang nga nagbilang ka iti piyak asaan pa napisaan ngamin. Anya? Apay, umda sa kamin ayamit ti kinaaro ti followers iti Facebook. Tapno silkem ti politika ket siguraduem ang mga abak ka. Anya? Anya nga ita, siya ka tinakababayin ita. Ulay ado ti followers mo, amuda dagiti tattao nga nagalas ti ugalim, awamit laeng. Ay sumart ng kawun no. No nangala ang mga min ay titulid mo nga. Tumaltale ka nga board member, ay ayo. Makapailit kamit. Ayam landaw. Ha? Abay nga kasalasan mo't ang maidrawing na tarupam ita. Ay pangasiyo tata. Napudot ti ulok. Saan nyo kumadagdagan? May na, kabayam apo pumudaw. Anya ka lagi din na ya. Ne, Anya kita, last number na. anya? Ay abaw, dahil sinigurado ang mga baka. Kaputado ti followers mo iti Facebook. Musika mo ti pinakalat. Ay na, iti ti ribo at tao dito ilit tayo. Ang kakasiman di, 30 lang ang nagibutos kang ka. Anya? Inayan. Ayan na rin kasi kung na ribo-ribo ang followers mo iti Facebook. Awam mo! Di ta ka man langan. Awan man ti oras ko ang makisarsarita kan kasilya. Anya? Awan tumalang ti kaus-us kan dagiti rumrumor itingiwat mo. Tasyak pa yan, di pangibagam iti kasta? Ay, oo na yan. Anya lakit din aya. Anya? Di ko namkit di. Nasakit tinakam mo, gaputan na abak ni Lando kas board member. No nangalaan na ngamin aya, iti turod ti pakinakam na. Apay, gapulaan tado ti followers na iti Facebook? Serkan nanti politika? Selya. Nga uray na lausaran a pagkampanya ti abuloy, ay anya lakit din kunakmanan. Sakit na umutang, ikarina a doble no agbayad, tamangabak a board member. Anya lakit din manan Di ta ka man langan. Salpag ka kiti. Makapaalag kayo nga gasawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay na, nagsapa pa'y laang. Alas 4 pa'y laang iti malam. Ngam adun ti customer dito hangout niya. Ayun. Wan nga rod, naimbaglaangan ata na sa parag iti customer ta. Ang video ka kiti ang friend. Tapno adda i-reels ta. Ay, wan nga agpaisoan niya. Ay, mabait lang talaak ti cellphone ko. Tapno addaman ti ipusta.
mo adaman ti buyakan dagiti naggalas ang marites ti lugar tayo. Aywan husto ka, iti day nga imbagam, friend. Pong, nagganas mo tinda ito, Jo. Nay, anya day taboy bayaan paray. Naiti man impos ni Ela ti Facebook pare. Nagganas mo tinda pa nagtayaw dagiti customer da ijahang out. Aywan paray, nabuyak mo lang day ta. Nagmayat nga raw. Aslamayat ti mapanigyan pwesto ni Ela. Ay, huwag nga raw paray. Uray sakit kaslamaw, awisak mo tamapan. Ano tama pa pare? Ay ka inton malam ti Sabadua paray. Tapag isaw nga agsildo ta. O sige pare. Isa ganahan taman ti ipapanta ijahang out bar. Ariglado paray. Nya laki din na yan. Rabiin, nambasit pa ilang ti tao dito'y bar. Oo na yan. Kasta talaga friendship. Maminsan, aglaplapsanan di tao dito. Ngano pa maminsan, mabilbilang. Ang ayos laang. Kas iti kanahan kong ibagan, di importante. Kat saan tayo amasiro? Sa bagay, magkidi Ay mag-orasyo, Ela. Ken badeng. Umay kami mamit ag-relax dito ayan nyo. Ay, naimbagmat nga oras yo. Katuan pagyamanak unay taimay kayo. Mabaling ka di pati agkanta ka nagsala. Ay katuan awan pare ko iti dayta. Agkanta ka nagsala kayo numayat kayo. Awan pa matik curfew hour. Alaman nga Rod, agorder kami man iti inumin may. Kan pulutan mo ito na. Oh, sige, mapitlaing. Talakimen mo. Ay, unay mo tanda kita naginom. Basit lang ti ininumda. Ngam nakaturog da mo na kaslamantika. Ungar mo. Sabi nagrigat da ariingan. Alangan kit dimat, asaan ta ida paawidan. Ay, makaawid ako na. At dapay nga mintinaskan nga aramidak ija boarding house ko. Agsurat akpay ti anya lakit din. Basta ka di. Kat numet ka. Uray umuna ka nga gawin. Ha? Uray, klaing na amariing dagiti dua mo ko. Punsyo kan kardong arta. Sigurado ka? Unkati. At nakalaki din na niya. O sige, ano sa nga rod nga orayin ang makariing da ha? Kalpasan na. Ag-close ka matan. At damat igam mo asosi dito'y bar. Okay, friend. Agad-agad ka nga ro diti panagawid mo, ha, Ella? Hay! Nasayat man ta nakaraing kayon. Punsyo kan kardong arta. Ay, Nay. Di ka gaya man, Jo. Ay, saan ka nagbidot itimbaga? Bigatan na talaga. Isa pang asiw man, pumanaw kayo matantan eh. Agawid ak matan. anya. Ta kayo lang tinukuray ko amariin. Imbis nga agawid ak kumamutan. Kasta ya. Amangan no mabalin ang makikapi kami pa eh. Sakbay kami nga agawid. Anya? Alamat na. Anya ka lagi dinali. Alaman lang nga. Mabiglang nga raw. Taitimplahan kayo ti kapinyo. Tama ikat man, dito hangover nyo. Nag-angot kayo. Kalpasan na, agawid kayo. Ta sigurado sapsapulan na kayo nagita sawa yo. Huwag ka day. Don't danag. Bilibak man iti serbisyo yo dito hangout bar. Badeng. Adi, ta nagsisingpot kami. Oray kasi kami laang. Naasikaso kami ti customer mi. Kaputa oray bartayan mi. Saan lang tama pukaw ti makuna a respeto mi. Ay, nagsapa ka mo ten Brenda.
Anyag katangam. Hay, sa anak agumatang nana. Damagak la kumakada kayo ang mga nunakita yu ti asawa. Anya? Apay, saan aya naghawid ni Kardaw? Saan nga rod, nana? Urayak nga uray idirabi ngam awan met ana uray ko. Ay saus, napanan na ngay ngatan. Ha, napanman nga tan iminum at isalbag nga asawa. Ala, urayam ang makaawid, takasarita mi tinasayaat. Balasan ko. Nasayaat man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid, sika, Kardo. Ay, nunay kan bakit? Asang sangpot ko pa ilaan. Magkastaki din ti pasungan mo. Ha? Kat, anya nga ti kayat mo, maragsakan ak itikas tangay naramid mo, ha? Napnapanam aya, tasaan ka anagawid idirabi eh. Di ta igid, adik. Anya? Alala, talusan kang umanong nga takasta. At ito'y tisuldo. Laki dati nga. Kita. Aday ta. Tapnawan makong ko na. Na? Kat, apay aday tulaang, kurang ti sangaribo. Di mo ka din biro ka na niya lagi din nga. Ha? Maamwak laeng nga dababaim, nga iso ti paggasgastusam, makaraman kayo amin kanya. Nya. Apay, sa di no tinapanam idin na minsan, nga umay nakasapsapulan ni bakit mo. Ah, Amangan kit di ma, no napan ka nag-checks, ay, agararamid ka. di na alam mo. Unay tag-chicks. Saan mo ta? Kat, napanam ngay nga road. Napan kami lang nag-relax, ije hangout, nana. Hangout. Uy, ije hangout bar ni Ella, Jaylee. Iminom kami lang. Nyaki din. Ay, kita ma, amumatan ti ugali ni bakit mo. Saan nga agbalin kan kwa na ti kastangar aramidam? Uwin ka din, nana. Saan na bali ah? Tasaan kami, muta napan nag-chicks ako na yun. Napan kami lang nag-relax, nagkantaken, nagsalang. Kasanuay pare, mapanta ka di man ije hangout inton malam. Gato na pare. Agsuldo tamo iton malam. Mapanta di. Sige, te ipurmaak man iti kastonay. Kaslada kahit asaw na ta purma pare. Ay, kwa, sigagit di mo't pare. Ang mga nakit di mo, no ko nam apurmaan ni bating ija hangout pare. Kumangarod pare. Nagpintas nga rin ni Badeng. Makapaawis itirik na sika. Siga talaga pare. Di laman malaglagip mo. Da kayo magayam. Manong Kardo kon manong Punsyo. Ayaw na ila. Imay kami manin ah. Ay, katwa na. Awan pare ko titiday ka. Oh, anya ti shot yung arod. Agorder kami man itikas itisigot at drinks me. Beer only. Bir, kantay libre man na pulutan. Nakita kami nga da impos mo nga da free apulutan. Aging ga iti oras ti alas 9 iti rabi ikay. Ne, alas 7 pa laeng. Ah, kasta ay ha. Ala, mabiit lang arod ta isaganak ti order nyo. Ay, agyaman ako unay Ella. Oray nagbatit ka, nagsingpit ka. Naglaing ka pa makibagay iti customer. Akasla kada kami, ading. Talaga at parikot ti ipapaay na day ti alalaki. Ha? Ay, asino man ang daytaya, Brenda? Asino pa'y kumangay nana, ket ni Kardo saan manen anagawid idirabi Aniya? Diyak nga rod, amo no sa dino ti papanan na ti salbag alalaki. Ha?
Maamwak laeng no asino ti mapan na chichiksen. Talaga ang makaraman kanya. Si Kaki di mag. Una yan, tamapan ag-checks. Ha? Amangan kitimaw, nung napandala ang nag-relax, saan ang nag-checks? Anyat kayat yung asawan na na. Nakuna na nga men kanyak idinaminsan, ang napanda ka no di hangout. Hangout? Wow, ni di ile, di hangout bar ni Ella. Anya? Ay, ti awanan bain? Ay no, makitak laday jay nga ela. Talaga nga isagunot ko iti kastaunay. Aging ga ang maawanan po ti salbag a babae. Isugayam ti mapanchichiksan ni Cardo. Ha? Payman? Nasaya at tanagranata, sika ang nagalas abakla. Ha? Kat, nagalas ka matlaang. Po na yan. Anya? Apay, at ang sakit di parikot mo Panagsasampay lang ka, ina. Ha? Ibagam man itibus mo? Dayjay nga elang awanan bain. Ibagam kan kuana, asar dengan na ti asawak. Maawatam. Oh, come on. Brenda, parang ako nam dayta. Amok akas taunay ti panangaw-awis ni Ella kin ni Cardo. Iso ano saan nga agawid? Ijay hangout ti ayan na. Silang samot awanan bain. Excuse me with feeling and emotions. Napintas kan cute ni Ella. Isang imposible no magustuhan na ti kasi itasawam. Nalabos ka man. No awan pa naggusto na iti asawa. Apay nga rod ngaw awisan na, ha? Ti asawam ti pangibagam ti kasta. San asyak. Understood? Anya kalaki din nga babae. Ha? Basta, ibagam kan ko na. Sardengan nan ti asawak, no di na kayat nga isagunot ko. Ay, nakaskas daw man day nga imbaga ti asawa ni Cardo kan ka, friend. Nga ron, naku na napayasar dengan kanu ti asawa na, no di mo kaya ti maisagunot. Anya? Ay, na yan. Ha! Dagita tilikliklikak a klase ti babae kat. Nasing putak kunak. Ngamno kakasta bambanag ay tutupak kunak tumat. Day tangarod ka. Apay, inawis ko ayan ni Cardo nga umay dito'y bar. Kat isuda mat imay Diyak mat inaw-awagan ida, wanuan niya dita. Ay, na yan. Amo, pa'y daya Brenda. At ang samutin dadail ti utak na. Brain dami dyan. Saan nga agsasauday di babae ti kasdaya? Tano siyak ti makapungtot, uray batitak kunak, libakak kunak tumat. Anya lakit din aya. Ayun, April. Alang kiti mo tabaybay am laang. Agwam mo kasta. Lipakam. Tagnakam. Marana akladay jay nga Ella. Talaga ang maramanan na tidakulap ko anabayag asaan anakalipat. Ano ka din dito ibagbagam rin la? Apay, isakit mo? Saan mo't angasta? Apay ngamin aya, angasta una aguram kan kwa na. Ganawan mo ti dagas nga aramidin na kin ga. Talaga nga isakit mo niya. Saan lang alipak ti maramanan na kanya? Ay no, makapangariyat daya babae! Nagsayaaten a panagranata, Ella. Ha? Ay, wan nga rod anya. Nagsaya at talaga. Anay ko! Apay alinipak na ang matan! Dahil tati nasaya at parakan ka. Among si ka Brenda,
Di nakpagsasawa ni tiliklik ko da kanya. Maawatam? Anya? Anyat pa pa maibabaga iti tao nga aw-awisak nila kay mo nga umay iji hangout. Ay, nagawan abain mo? Mabit lang. Ay, awan di mabiit lang. Ay, salbag ka kiti. Pagan ano kumangay mo ti asawam no bilang lang. Ay, ada boyfriend ko niya. Anya? Iso asaan mo nga ibagbaga pilpilitat ti asawam nga umay iji hangout. Ta iti kaano man, never ko nga in-message ti asawam. Kung madlano kagwapon ti asawam. Diyan ka na nga. Di mo't maawatan ti kulay na dayta pingping mo, Brenda. Ay, di yuman karkarwan adadaulan ti aldaw ko. Ay, saan mo't akasta? Anya lakit din aya. Ay unay ngamin. Anya ngay ita. Si kalangaro ti linipak-lipak ni Ella. Ti ilan tumot nga may, ti mapan mo ibagbagay ti tattao. Si kalangaro ti linipak na, ti kasta unay. Nasingpot mo't ni Ella nga, di na ngamin kayat ti kasta. No ti kunana kat sarda nga, ay na, saan? Balsak ti awanan baing. Anya? Ay inayan. Kunaklaki, di no nagnakam ka, ni tinaramid na kan ka. Saan matgayam? Ay sana mabalin alibre ti pananglipak na kanyak. Bumalasak ko naktumot. Ay na, Brendaya, husto nga minan. Imbaga na lang arudan kan ka, apulos adi na inawawis nila kay mo. Ngam kasta pa'y lang ti bagbagam. Ala, takarkarwan na day tarupam alipakan. Uray batit ni Ella ngam naungat no makaungat. Ay, awan ti pabasulam iti kastangay na ramid dakin ka. Kaputabasol mo mutlaang. Anya, taging ga ita, kat iso ti kanunungam, dayjay nga Ella, ha? Saan man nakasta? Talaga matabasol mo ngamin. Among Brenda, tunggal mapan kami uminom iji hangout. Uray mabartek kami. Kampanti kami, tasaanda kami abaybayan. Anya? No sa bali abar, sigurado aginundawayan dati pa nagbartek may. Alaan dati cellphone, kan kwarta. Ngam ijayan da Ella, maasikaso da, kan amuda kami nga isakit. Anya? Iso asan ka kasta agsasaw? Sakti ko sana pa ni Jay. Sanak nga inayaban. Mawatam. Birbiro ka lang iti gulong nga babae. Si kamanan? Ha? Oh, anya, adda ka di pa iti maibagbagam kanyak, Ay ikwa, awan Ella, awan. Ibagam lang nga dapat tiririm kanyak taag pinadas ta iti kabalan. Saan asyak ti padpadasam Anya? Tapno sumardeng ka iti kasta nga aramid mo, ti asawam ti bagbagaam. Bilinam imbag. Ibagam asaan ngom umay di hangout. Tauray saan nga umay, adulat ta ti customer may saan lang nga iso. Ella. Una yan aya. Takas taunay agwapo ti asawam. Iso nga agatap kapay asyak ti mga awis kan kuana. Anya lakit din aya? Anya? Tapno man sumardeng kan nga agpampanunot iti saan apod no? Kan saan nakapagpabasulan? Ay, makapangariat ka. Ay, di ta ka man laangan. Taamangan numalipak ka manan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Ay,
Nagawan mo't abain mo si ka, Abel? Kalpasan ti amin, kasta ti ibagam kanyak. Pasensya ka kuman ha. Ngam ibagbagak lang ti no. Anya? Awanin ti panagayat ko kin ka. Narigat mo ano, ituloy talata. Ngawan mo't panagayat ko kin kan. Sigurado nga ad-dalang amasikitan ka. Anya? Isa pasensyakan, kunak manin. Agwin na swastan. Amo ka narigat nga klonen. Ngam ininot ang makamove on kan tumot lang. Okay, no dahi tati kunam. No ti panagkunam, katsyak tinapukawan, nagbindot ka. Ha? Sika tinapukawan. Apay nga imbrik mo ni Minda, paray. Ganun nagsingpa tayo dyan. Ay ket, gagangay ti gwapo ko naman, pare. Anya? May isa lang tagayata sa bunday ta. Naumak man ang aking kwa. Unay kan, pare. Siguro. At damanin ti sa bali ako sunada man niya. Isa akasta ka. Amok, ti galing. Husto kay ti dayta kayong bagang pare. At damanin apay kapoy. Anya? Iso ni Karen. Nagpintas si ka. Adayo na pimpintas ngam ni Minda pare. Siksik ko naman, George. Sika talaga, pare. Kasla pagaya-ayamam lang na kita babae. Ha? Nung nauma ka, sukatam lang kaslawan anyaman na. Anya kalaki din na ya. Gagangay nga rod ti gwapo kunak manan. Makadlawak man anak ko. Ha? Apay nanang. Apay ngay, saan mo matan nga ipaspasyar ni Minda dito'y balay? Ha? Kwa nanang. Awan kaming. Ha? Ay, anyat kaya't mo asawan. Ni nanang may. Anya pa'y langay. Kit nagwinaswas kami na. Aniya? Ay, unay kan anak ko. Siguro, si katinakiwin naswas kan kwa na niya. Siguro, addamanan sa bali a kursunadam. Iso ana aramid mo na ita. Nanang, gwapo ak ngami nga anak yung. Iso habulin ng mga chicks ko naman. Ay na Abel, saan na nasaya at apagay-ayamam nagiti babae? Ay, kunam siguro. Nanang, Kas kalag suksukat iti kawas, no agsukat ka iti kaayan ayat mo. Ay, salbag ka. Baliwam day nga aramid mo. Saan mo nga urayan ang maipasubo ka? ay ayatin ka unay-unay, Karen. Abel, Ikarik asaan kan tupulos a pasakitan. Tandaanam na ita. agyaman nakno kasta. Sapay la ko ma. Tano kasano ti panagayat. Kan pamatag ko ken ka. Kat kasta kamot kanya, Karen. Ay ayatan ka unay-unay, Abel. Sikat ti first boyfriend ko. Ah? Kasta ka de? Wow! Agyaman no kasta. Sapay ako tasaan to nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Ay, Santo Apolos. Okay. Kumusta nga iti date iti kain ayat mo, iti Valentine's Day? Ay, kit quality pare. Apaw! Hey! Nagganasan no kasta, George. Ay na, nagpintas at talaga ni Karen pare. Saan ang maawan iti panunot ko ti kinapintas na. Masaya at ano kasta, pare? Kahit nayamamom ka din iti na. Ay, saan tayo nga rod pare? Sabi nga, yamamom ati. Tapos nung makita naman, amangan kami nung masabsabat na di tayo igid. Kaya di na amo nga isugayam ti kaya nayat mo. Saan nabali pare? Iti kabitan na panawan. Yam amok ni nanang. Isa unti asawag pare. Anya lagi din, Bards. Nasaya at nawasta ko naman ay. Si Kapay ang naglaka mauma iti may sabanak. Aman ki di man saan man nga agbayag kay sukatan man ay. Si kakit dimot pare. Ni Karen tigasat ko. Mariknak ko naktumay. Anya laki din na ya.
Daman pa'y akong didalos ka dito aglawlaw iti balay, Abel. Ninanang may. Kunak, tasigod mo't nga men, asaan ka ngagdaldalos. Adday takay manin ako na akong nanang. Ha? Agulimag kayo lang ka day. Didak bibiyangan. Tas simraw tigagit ko ita. Uray kita niyaw. Agdalusak pa'y inton madamdama di taunag. Manipod ko sina, aging gatsalas. Uray yay siyar, nanang. Himala. Mas daaw kayo, iti kinagagit ko ita, nya, nanang. Masigurado nga, adda mas daaw kayo, no umay ko ipasyar, kanyam amaw, ti kayan ayat ko kada kayo. Isumot lagayam akong didalos ka. Ay, kunaklakit din nagnakam kan. Italaang matgayam. Nya, Anya, yam amunak itiinam ko nam, Abel. uwan hani. Yam amo ka man iti inak. Iso nga minti planok idi na minsan pa eh. Ay na, kasla mabaina. Di ka kadi madanagan. Tanasing puti inak. Kasta ka di. O sige, mayatak iti day taasing-asing mo. Kat, kaano nga rod? Intun bigatin ah. Ha? Uwan, don't worry. Tadak lang iti abay mo. Saan ka panpanawan? Tapno saan ka mababain? O sige, pagsarakan tangay nga rod inton bigat. Sukunan kay Jaylee, hani. Anya laki din na ya. O sige, namnamaot day ta, Abel. Kay, kumusta nga iti panagam mo? Ti kayan ayat mo kinti ng paray. Mayat met pare. Awan parikot. Naragsak daan nagamam mo. Kasta ka day. Nasayahan nga rin no kasta paray. Iso talagang ti babae nga ikalaysa. Wen ko mga rod pare. Kanya man ang dataangam. Ayun na, kaslada man sa bali ang ayat mo asawa ni ti kasta. Hey, panagkunak. Saan ko gayam ngay ayatan ni Karen pare? Anya? Hindi ngamin nakitak ni Nicole. Nakarignaak ngamin iti panagayat kinkwana. Nicole? Jebak lang agtrabaho iilay. Ay, wen pare. Bakla man. Ngam, jak mailibak nga gayatak kinkwana. Ay na pare. Saan nga pala kaya natin pare? No di ka kinakwa. Pare. Anya laki din eh pare. Kung ang laki din no ni Karen, di kalay sa mo. Sa magaya. Huli. Pare. Ay, sikan di bakla. Ika rin. Sikalaan tayo. Ita, intong bigat. Ken aging gat ingana. Promise. Oh, kinilig naman ako dyan sa sinabi mo. Ay, Sapay la ko maa. Tano kasano ti panagayat. Ken panangipatag ko ken ka. Ken kasta kamot ko makanyak. Una Ben, ay ayatan ka unay-unay. Saan na marukod no kasano ti panangipateng ko ken ka? Nicole. Ay, abe. Sapay la kuma, sa saan nagtualukwan ha? I hate cheaters, you know. Kasi tinakunak itay. Ay ayaten ka ita. Intun bigat. Ken aging gat ingana. Oy. Agyaman no kastabel, no. Ang gayam. Maipapaniti ko ng akawas mo, kanda do maagamit mo nga iyag mo dito dagus ko. Awan parikot iti dayta. Iyag mo lang dito'y. Tapno adamot pagsukatan. Tunggal umay nagsarong karo, abe. Ay, agyaman na kani, my loves. Ibagam man kanyak tipod no. Adda ka din sa bali a babae itibiyag mo, Abel. Anya ka din dahi nga ibagbagam. Napambanugak lang araw din na naggapo iti trabaho. Ibagam agsarak ta. Sa ita, kastaki din ti ibagam. Saan ka man anakita?
Wano na panagnakan nga da sa balim, nga mariknak ngamin. Anya? Isuan na sa isaya at laangan nagpudno ka. Tapno saan nakaluklok ko nakastoy. Adday ta ka manin ako nakon. Amok dagiti gargaraw mo, Abel. Isuan saan nakamaloko. Aglibak ka aginggat kay kayat mo. Ngam numapanagnakak ti atap ko. Agpin na sensyata. Anya? Yak kayat ti malukloko ko naktumad. Anya? Saan mo nga ay ayatan ni Karen kunam, Abel? Wala na. Nagbiddo ta gamit ipanagayat na nariknak idikin ko na. Anya? Ay na, nadadaol sakit din ti limbong ti panunot mo. Ninanang may. Nakakita ka man iti sa bale, ni suwakas taman ti sasawam. Ay, salbag ka. Na ito lang mo na talaga ti kasta nga aramid mo. Kat, asino man na tinangiso katamkin ni Karen? Ay na, awan mo ti agbayag akaayan ayat mo ako nak. Kasla ka lang agsuksukat iti kawas, no agsukat ka iti babae. Puuna yun aya. Ninanang may. Anya nga rin nga ti maramidak. Kit saan ko mga rudin nga ayatay. Ibrik ko Nga maguray pa Timing. Ay na, Abel aya. Sapay la kuma. Taikanda ka iti pagnakmam dagita babaya pagayayamam. Barang adapay ti tsansa nga agnakam ka. Thank you, Kung nalangit din saan ka makaumay. Itayak pinagurura dito park. Mabalin ko nga i-cancel ti anyaman nga okasyon na papanak. Ngam na ti date ta. Saan? Kasangsangpan mo pa lang. Ngam, papaisim man na ako na ako. Nasaya at ano kasta. Nga ora iti basit abanag, kahit mapaisam ka. Huwag yaman ang unoy, Abel. Anya, mapanta ka din iti sigo na papapalanta. Sure. Ngam sakbay na. Inta ko mapay mangan. Mabisina kami na. O sige. No problem, honey, my love. So, Classmate na ito restaurant na napanandahan siyempre, alangan kit di matachip. Sana, dito ka lang, ha? Siya akong tagorderhan, Okay. Hani gayam ti awag yu iti tunggal maysa. Karen, apay nga da ka dito Awanan kay ti bain, Abel. Kunakon kat, pudno ti atap ko. Ulbut ka! Babaero ka! Excuse me, with feelings and emotions. Who you to slaps my boyfriend, ha? Excuse me, with feelings and emotions tarupam. May sakamat. Saan aga puta na pintas ka bakla? Katutupam amin ngagdaton kan ka? Amwan pa'y mat kumaa, nuad da ka ayan-ayat na day tao. Aniya? Siyak pa yan, tinakabasol ita. Naku na ni Abel kanyak, nga awan ka ayat-ayat na. Kita ang manday ta akin na ulbod mo, si ka alalaki. Hoston, Karen. Pangasim. Nakababa yun dito yung restaurant. Data yung tikit kita, hindi kita tao. Awan, bibiyang ko! Ibabaing ka aging gat kayat ko! Anya? Nagawan abain mo, ulbod ka ababayero. Naimbag kumamit no si katikagwapwan, ngam saan mat. Karen. Ala, daytuyin ti maudi a panagsarita kan panagkita ta. Ay, saan ko mamitakas na pangasim? Yak laki di ka ba lang nung mapukaw kay tibiyag ko, Karen?
Anya? No napudno ka kanya, saan mo nga aramidan dayta? Agasaman, insukat nakiti may sabakla. Anya lakit din. Saan kumot nga ayatan ni Nicola? Si kalat tatilinaon da ito'y pusok. Anya ka lagi din na yan. No ti panagkunam, kat agsubli ti sigod apan nakilangan ko kan ka, gapu iti kakasta asaom, nagbidot ka! Panaw! Ay, dayta ti maganab mo, iti kinababaerom, si Kabel. Nanang, Anya nga ita. Di ko nam siguro nga men, kat nasayat day tangar aramidam. Manon ang nagsisingpot a babae tinangay ayat kan nangipatagkan ka. Ngam sinayang mulaang, gapo iti kinababaerom. malaos to ko man nanang. Nyamit to'y. Maranggarang ka, iti bagbagak tapod no. Salbak kide. Isimpam ti biyag mo. Saan mo kumapagay-ayaman dagiti babae? Tamade. Bang, nagmayaman ti panagiliilan mo lito sango ti balayo pare. On pare, may trabaho kita. Isa tamang pahinga lang. Ay, pare, nabuyam ka din ti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Ay, saan pa pare? Diyan ngamin makita dagiti pupos na. Ta-in-block na ngamin iti Facebook kay. In-block na ka, hangga po itigura na kin ka. Anya laki din pare. Nag-live iti Facebook itay. Apinuura na dagiti kawis kin gamit mo nga da ijidagos na. Anya? Ay, di nakman angawin akasta pare. Pudno mo ti bagbagak pare. Anya ka laki din na yan. Uray kita ang account kong... Alaman nga ron, kita man pare. Nakababain laki di dahil tang inaramin na. Live sa ating Facebook, puuran ka kawas kang gamit. Tapno mamin pinsan na papunas ti panagayat ko ken ka. Babaero, maluloka! Ha? Ay, Oh, kita. ay panawang ka pare. Inakman ija ayan ni Nicole. Iturturad ko adanunin ija dagos na. Oh, agdakas matanti angin anang iturong ken ka ditoy, si Kaabel. Ay, Nicole. Pangasim ko mamutin Numabalin, pakidilit mo dyan in live mo iti Facebook. Nakababay mo ito unahin. Anya? Nakababay ngay bagbagam? Mabain kay dinaramid mo? Ulbod ka. Nakunam kanya nga awan kaya nayat mo. Tagayam, adda. Awan na ni kay tibay. Nicole. Sikat saan na ni Karen? Ulbod. Into lang mo, hindi kinaulbod mo. Anay. Hala, wanan. Ibagan maamin nga agkakasakit sa o kanyak. Pangasim kumamot Dilitem ti live mo itay. Nakababain ngamin. Sapay, inkargam ti ropa kaya pagkumkumentaran ng nagita chismosa. Tapno'y bagakan ka. Awan bibiyang kuken ka. Ay, promise, Nicole. Nagnakam akon. Namiris ko amin na nagbidutak. Amiris ta ropa. Panaw! Nicole. Oh, Kal, anya ngay anak ka. Ay, mababainak iti kasta unay nanang. Gapo iti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Pinuuran na lang aro din nagiti kawas ko. In live na pa ilang, mate. Inaramid na dayjay, gapo iti sakit tinakam nakan ka. Maawatam. Nanang. Ay, siguro, nagnakam ka matan iti kasdi nga inaramid nakan kanya. Ay, nanang. Naamiris ko amin na nagbidutak. Mababainak ka talaga iti tattao.
Lakamam tibain ita. Gapumot lang iti aramid mo. Sa kalagay magnakam no ada mangilive amang por iti kawas mo. Ay salbag ka. Nanang, Agbalbaliw kan. Saan nga ay ayam ti babae kas kada bakla. Adarik na dama sakitan iti kastangar aramidam. Anya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.